Ginaimbestigahan na karon sa Department of Social Welfare and Development ang sagunsong pag-post sa mga inahan nga ipaampon o ibaligya online ang ilang mga baby nga usa ka mata sa child trafficking. Atong ibalik si Argil Velator. Gawa sa inahan nga nag-post sa social media kung asa buot niyang ipaampon o ibaligya ang iyang anak sa kantidad nga 10,000 pesos. Doon na sa ilaing inahan nga nag-post nga ipaampon ang iyang bagong himugsong baby girl. Rason sa inahan, buot niyang maatiman og tarong ang baby, sanglit na apasiyay tulo ka mga anak o gibiyaan na matud pa siya sa iyang bana. Doon na say nag-post nga nangita og newborn baby, sanglit wala matud pa sila'y anak. Ang maong mga post sa social media, gika-alarma na sa DSWD Region 11, sanglit dili kini ang saktong proseso sa adoption. Gipasabot sa DSWD nga kinahanglang mahisubay sa RA 8552 o Domestic Adoption Act of 1998 ang pagpaampon o pag-ampon og bata. Alarming jud siya kaayo tungod kay usa pod ni siya kapamaagi no sa trafficking, child trafficking no pag ato ang i-post ang bata sa social media unya butangan pa jud natog presyo no sa murag ato ang gibaligya. Kung aduna may mga inana nga sitwasyon dapat modulog jud sa ato ang mga government offices. Matud sa DSWD, ipailawom sa assessment ang mga buot mo proseso og adoption. Sama na lang niining si alias Lino nga buot ipakustudiya sa ahensya ang iyang tulo ka anak. Maglisod na kuno siya pag-atiman tungod sa kawadon. Pasawagan lang inahan kay polion ako, klarohon ako siya, bang misteryahon ako siya nga. Kung gusto pa ba siya mo atiman siya mga anak kay o pag-upat mga katuig, hantong karon wa may kontak. So taon sa DSWD ang desisyon sa amahan ug pangitaan og paagi aron maresolba ang problema sa ilang pamilya. Ginamonitor na sa ahensya ang mga nalambigit sa online adoption ug nakigkoordinar na sa ubang ahensya. Nanawagan ang DSWD nga gilayong i-report ang susamang mga kaso. Kauban si Mel Culminares sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.